Sa Mandaue City, gidagsa ang laing adlaw sa pagpahigayon og strategic rapid mass testing mga lumunopyo miadto sa City Hall grounds. Daghan ang niboluntaryo pagpatest agig pagpangandam kini sa himuon nga kining mga requisitos pagbalik na unya sa trabaho. Si Nico Serino sa report. Sa ground sa Mandaue City Hall, gipahigayon ang laing hugna sa rapid mass testing. Taas ang linya sa mga mihatag og consent alang niini. Blood sample ang kuhaon sa testing, pagsuta kung doon na ba'y mga antibodies ang usa ka tawo. In kaso magpositibo, himuon ang pagkuha kaniya og swab sample alang sa RT-PCR test, pagtino kung COVID ba ang mitakboy kaniya. Ang uban migamit sa kagayunan o galing gamiton kini nga requirement kung magbalik trabaho na ang mga empleyado. Ganahan ko makaibaw kung naabatay positive ita, then if ever man gani ma-isolate, then mausani kami tabang na to sa atong dakbayan. Usasad basin requirement sa trabahoan ba? At least na ako'y certificate ipakita. Sige ng Dona, usa ka OFW nga lumad nga taga Ubay, Bohol. Natanggong siya sa Sugbo uban sa iyang anak tungod sa ECQ. Nagpa-testing sila sa paninguha nga magamit kini isip usa sa mga requirements aron makauli na sa ilang probinsya. Actually, na sila requirements, kaso lang, kani is rapid test lang. Ang requirements good nila is swab. So, first step lang po ni. Then, hopefully, day lang dawaton. But after ani siguro, murag swab man jud ilahang kuan. So, mag-parse ka diyo. Gidasig sa City Health Office ang mga kawani sa City Hall nga magpakuha sab og sample ug daghan ang misanong kaganiha. Mas maayo sab kuno nga maniguro na lang daan, labi na kanilang nagsigi pa og trabaho. Samtang alang kang councilor ni Risa Sun Ruiz, mas maayong gamiton sa katawhan ang higayon makapa-rapid test nga libre. Nindot kayo nga nakita ang nag City Hall, nya kuan gyud ba? Pahimuslan labi na gyud tong malik sa trabaho kay they will be perhaps be given a certificate nga negative sila, makatrabaho sila. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.